29 anyos nga laki na maligya og mga peking BIR Tin IDs. Lakip na ang mga mini nga mga PEC birth certificate ug uban pang government documents ug IDs. Nadakpan sa NBI-CEVRO ang gihimo sa nga entrapment operation adtong Agosto 9 nga misuway og order pinaagi sa online ang NBI agent nga nagpakarong ingnog customer ug nagpahimo og duha ka mga mini nga BIR Tin cards. Ato sa pag-deliver nini, gilahos pagsikop sa mga sakop sa NBI-7 ang giilang si Rommel Panonce, taga Barangay Mambaling, dakbayan sa Sugbo. Si Panonce matod sa NBI-7 nga mao mismo ang nagproduce sa mga piki nga ID o dokumento. Nag-reseal kini o maghatod niini. Niadtong Agosto 12, gipasakana og kasong violation of Internal Revenue Code o falsification of public documents in relation to violation of Republic Act 10175 kung Anti-Cybercrime Act ang dinakpan. Gipasidaan sa NBI-CEVRO ang publiko nga magatubang og kasong falsification of public documents kung mamatud ang migamit sa mini nga mga dokumento o government IDs.